Karong ko maabot ka mayudusi, pagkakonsihal ayaw yung kaliti. Tao nga mati na bangon uputan, sa katauhan dali siyang madulan. Si Alejandro Artaso isiguro, pagkakonsihal ato siyang ibuto. Tao nga may katakos o kasaligan, mo serbisyong tinud-anay sa katauhan. O karon kita maghiusa, dudu, dudu, dudu. Alejandro Artaso ang butuhan ta, in his Compostela. Alejandro Dudu Artaso na kita, ang iyang serbisyo, ang kaayuhan para sa mga tao. Busa ibuto si Alejandro Artaso, sa ato nga konsiho Artaso isiguro. Para sa higpit na to nga kalambuan, kahapsay o kalinaw ato siyang suportahan. O karon kita maghiusa, dudu, dudu, dudu. Alejandro Artaso ang butuhan ta, dinhis Compostela. Alejandro Dudu Artaso na kita, ang iyang serbisyo, ang kaayuhan para sa mga tao. Busa ibuto si Alejandro Artaso, sa ato nga konsiho Artaso isiguro. Para sa hingpit na to nga kalambuan, kahapsay o kalinaw ato siyang suportahan. Busa isiguro Alejandro Artaso, sa Compostela pagkakonsihal ta ibuto.